Karon nga adlaw ang ika 51st birthday sa among buotan kaayo nga kuya, Manoy Jimbo. Salamat kaayo, Manoy. So magbasa lang ko para dili na ko malimtan ang uban. So kani, direct to the point na ni, dili na nako isa-isahon para dili na mutaas ang tanan. 51 naman di ay dayon ka, Manoy. Pagkadali na lang jud sa panahon. Salamat kaayo, Manoy, sa imong kaayo. Kuya ka namo pero murag ikaw na among papa. Musaon na lang kung wala ka. Hantod karon, ikaw gihapon ang kaabag ni Mama. Dako kayo among pasalamat sa Ginoo nga adunay Manoy Jimbo samtang gatubo ni aning kalibutana. Salamat kaayo, Manoy. Walay makatupong sa imong kaayo, sa imong pagpangga sa among imong mga manghod ug atong ginikanan. Ikaw ang usa ka bahandi gasagikan sa Ginoo alang kanamo. Manoy, kulang ang among pasalamat diha kanimo. Pan ako mag-ampo sa atong Amahang labang makagagahom. Hatagan kaniya og taas nga kinabuhi ug tanan nimong pangandoy matuman diha sa iyang pagbuot. Nangga ka namo, Manoy, mahal ka na. Nako, akong igsuon. Happy birthday, Manoy. O lagi ni nga, ako nang gisulat kay aron di na ko makahilak. Kahilak gihapon ko. Happy birthday kaayo, Manoy.